mga higala, niyang laing sumpay, ning nagnapustang sugilanon. Juno, ang superhero. Demonyo gid siya. So, God. Di nila mo naibin siya, Malina. Kinala masumpo ko sila sa ilang kadautan. Walay mga estudyante sa ground sa eskwelahan. Nagpasabot nga nahuman na sila sa ilang daotang buhat. Ang mga salbahis. Juno, anak, nakabati ka ba karako? Tingog karon ni Haring Saturno. Juno, usbon ko, nakabati ka ba karako? Unsa kinahitabo ah? Ngano nabati ko ang tingog nga nagsangpit nako. Juno, anak, Nabati ko ikaw, Haring Saturno. ayaw ikahibong nga nabati mo ako. Dili mo ka na ang ayan nga katingadan. Kay may kalambigitan ka kanako. Anak ko ikaw o ako ang imong amahan. Nagkabiya na sila. Nagkonvoy sila o nagpaingon sa uban pang mga eskwelahan aron mamakuna o ipakatap ang kagaw sa sumbi nga da sa yawanon nga profesor nga mao si Draco Santelmo o nagpakaruinon nga Dr. Damonyo. Asa karon sila mahimutang? Tulo sila kasakyanan, Juno. O tuwa na sila magpaingon sa kasadpang bahin. Salamat, Haring Saturno. Kinala masumpo ko sila. Op! Ah! Gikapoy na ko tadlong. Maong mutipas ko og mubalik na sa lungsod. Kamu na mo'y mupadayon sa gimbuhaton nga pagpagkatap sa kagaw sa mga eskwelahan. Way problema, Profesor. Nagsunod ding cargo van nga akong gisakyan. Si Tyron sakay sa auto. Okay. Ayaw mo. Kaya mo diretso na ko sa lungsod. Ay, kabala ka, Prof. Ako na yung may bawas tanan. Good luck, Tyron. Salamat, Prof. Pero naglagot ko. Si Malina, wa mabakunahi. Lakip na si Lindel. Nakasiguro ko nga naluwas sila ni Adong Juno. No ba? O giunsa mos pagsiguro nga si Juno ang nagluwas niya. Kalit kayong nahitabo, Profesor. Maapsan ko na untas Malina. Og maturukan sa injeksyon nga akong daan ni atong higayuna sa paggukod ako niya. Apan, kalit lang siyang gisakdap sa sosa kadakong langgam o gidagit. Gidagit sa kadakong langgam. Mao ka na. Ugod sa may kalambigitan ni Juno niya na. Nakalitan ko, Prof. Og tungod sa kakalit og kakusog ni ining milupad, Prof. Nga misakdap niya, wa na ko maklaro kung si Juno ba gyud to. Pero way laeng nga makahimo ini. Si Juno lang yun. Og imposible sad nga langgam to siya. Ug way dakong langgam ang Santa Barbara sama sa Agila. Nga may mo makadagit og tao. Mao ba? Jutay lang pa ilog, Tyron. Makuha og maangkon mo ragi hapon si Marlina sa dili madugay. Kay karong mga higayuna, nasayod ko. Gabihan naman na pagkatap sa kalawasan sa tanan nga nabakunahan sa kagaw sa sumbi. O pipila ka oras ang paabuton. Maibawa na to ang epekto ni. Oy, Profesor! Murag malibuhat ka rin auto nga akong gisakan! Murag malibuhat ka rin! No! Dili! Tuwa, dalimbuan ang auto nga gisunog ko ang ligid sa kayo. Gikan sa akong mga mata. Pero, matod ni Haring Saturno.
tulo ka sakinan ang nagkonvoy. Pero duha lang ako nakita. Napalimbuhan ko na. Ug kana lang ang cargo truck ang dagdagan. Ug nagunay atong auto ang nabilin. Hay nang usan ini. Kining mao sakinan ang importante. Kay naa diha ang mga kagaw ngay lang da pinaagi sa bakuna. Ngay lagi patuo sa katawhan nga magkaayo. Kini mo'y ako isunod. La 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 la. Ang saman to. Pikalit man lang. Ay, animal. Ngano kini? Nagkinang-kindang ang dagan ni cargo truck. Di na mo pa kay airport. Isugod daw sa liring. Adere, o sa ganita mo malibuan kini truck. Nalimbuad usab ang cargo truck nga gikargahan sa mga bakuna nga may kagaw kamahalang sa torno. Napalimbuad kini ni Jono nga imong anak og soperero. Oh, Alto. Dili tuyo sa ko anak nga magapasakit sa mga tao. O ni bisan kinsa. Apat tungod sa ilang kinautan, angay lang nga maokini ang ilang tangatan. Wa pa man mabalik si Juno ng bensya. Bitaw, Malina. Ay, usa na kay nahitabo iyang lakaw. Nang, okay ra mo si Juno din, he? Nga kagamay ining payag nga inyong gipuy-an? Wa ko'y problema, Malina. Bisan unsa nga klase nga bahay ang akong puy-an, kampante ra ko. Wa na ko kinahanglana ang luho nga pagpuyo kay tiguang naguko. Ug nasayod kong maihap na lang ang mga adlaw sa kong pagpakabuhi ning kalibutana. Nang bensya? Pero, unsa may imong hunahuna ini nang? Nga naila naman ni Juno ang matuod niyang amahan. Nga maodi ay katong manindahay og taho. Nga giilan amo nga si Manong. Pero dili day siya ordinaryong tao lang. Og dili taga-ato dinis kalibutan. Kay gikan man di ay sa laing planeta og usa pa gid kahari sa Jupiterium. Dili ko mo dili ni Juno Malina kung unsa maiyang himuong desisyon. Kung muuban ba siya sa iyang amahang hari nga tus Jupiterium. Nambin siya. Bisan tuod mi pasalig siya nako nga dili ko niya biyaan ug dili ko niya pasagdan. Pero gihatakan ko siya sa kagawasan. Kay sukad pasukad. Wa niya masinati ang pagmahal sa usa ka matuod nga amahan. Nangbin siya. Ikaw, unsay inyong istorya ni Juno? Unsay iyang sulti nimo? May pasalik siya nako nang nga dili ko niya biyaan bisan unsa pay mahitabo. Pero husto ka nang wa to niya masinati ang pagmahal sa usa ka matuod nga ginikanan sa amahan. Og angay lang tuod nga hatagan sa kagawasan. Unsay buot mong ipasabot? Malina. Sama ni mo ng bensya. Hatagan ko si Juno sa iyang kagawasan. Malina. Mayong pagkalibuhan ang cargo truck nga puno sa mga bakunas kamatayon. Pero wa kini maabli. Kinalang sunugon ko ang maong cargo truck aron mahurot og kasunog ang mga sud ni. Niya.
Daw sama sa plastik ang bungbong nga puthaw sa cargo truck. Nga naigo sa kurinti gikan sa ako mga mata. Kinipap! Oh! Oh! Ang driver sa truck. Napit siya. Mapisos magkasunog kung dili na ko siya maugkat. Maluoy mo. Gunit sa kong kamap! Ang superhero. Iliwag ko kaning libuan nga truck para makaligawas ka sa imong pagkapit. Gunit! Oo. Magunit ka. Karon, iliwag ko kalsahon ko kining truck. Ug birahon ta ka. Niya! Birahon ko ikaw. Ug ilupad. Kay hapit na maabot sa tangke sa gasolina ang kayo. Ibuto na ang truck. Huwag nasunog kini. Superhero, kung sa'yo mo bato na ko. Maluoy ka. Ayaw kong patya. Ayaw. Kinahalaman lumag kamos kadaot yan yung gibuhat sa mga katawhan. Kung sa'yo buhat to, di mo na ko. Yan na kita si Babaw. Dili ka gid mahitsura. Kung mutugpa ka na sa ubos, kung buhi anti ka, gikan dinhi. Ayaw. Ayaw ka nagbuhatan, Juno. Maluoy ka. Ayaw. Nakaila ka na ako. Oh, ikaw si Juno, ang superhero. Utag mo. Ayaw kong ihog sa ubos. Ayaw. Maluoy ka, Juno. Mga pipila ka adlaw gikan karon. Manhut-suhot na sa kaugatan sa tanan nga nabakunahan ang kagaw nga makapahimo kanilang zombie. Ug sa ilang pagpanuroy pa ni Tyrone og Tadlong sa mga kabaranggayan din sa Santa Barbara aron padayong mamakuna og pagpakatapos sa maong kagaw. Ngadto sa ngadto ang Santa Barbara mahimo na unyang Zombie City kun syudad sa mga zombie. Oh, may bitawag. Si Tyrone. Hello, Tyrone. Professor Draco, Unsay nahitabo nimo, Tyrone? Nganong murag nagpingit ka sa kasakit, ha? Professor Draco, si Juno, ang superhero. Kaya ano si Juno? Unsay gibuhat sa bugiro o buang nga superhero, Tyrone? Unsa? Hello? Hello, Tyrone, tubag ako. Unsay gibuhat sa superhero? Nasundan mi ni Juno og iyang gisunog ang ligid sa auto. Nga akong gisakyan og nalimbuad kini. Lakip na ang cargo truck nga gimanihon ni Tadlong, Profesor. Nga gikargahan sa mga bakuna. Unsa? Og di kay kana lang. Iya kining gisunog pinaagi sa kayo nga gikan gyud sa iyang mga mata. Animal! Tabo, Profesor. Tabagi ko. Ayon ka karon ha. Profesor, tabagi ko. Hain ka karon, Tyrone. Asa ka? Hain ka kay anhaon ko ikaw. Utang buot, Juno. Gisugo lang ko ni Professor Draco. Dili kini akong kabubuton. Managsama ka mo sa inyong agaw nga profesor. Kamu ang hinungdan, nga wala ko maluwas si Tatay Placido. Ang inyong kasalbahis. Ug nanakod ug mas nanakod pa ang inyong kadautan. Kay lakip si Tyrone, nahisama na ka ninyo. Pagkasalbahis mo. Ang inyong lang kaugalingon ang inyong gihuna-huna. Sa way pagpakabana, sa dangatan sa inyong mahimong biktima. Unsay epekto sa bakuna nga inyong gipamakuna dito sa eskwelahan? Unsa? Juno, wa ko'y nahibawan. Wa kay nahibawan? O karon-karon dayon buhi ang tika dinhi sa babaw. Aron mapulpog ka, inikahog nimo sa ubos. Ayaw ka nagbuhatan, Juno. Musulti ko. Musulti ko. Naaram din na. Karon sulti. Unsay dangatan sa tao nga mabakunahan sa inyong gihimong pagpamakuna? Kuwan, mato ni Professor Draco. Nga pipila ka adlaw human mabakunahay ang tao.
mukatap siyang lawas o sayang sistema ang kagaw sa pagkasumpi. Unsa? Animal? Nasurprise! Nagtukan! Ato na to, Cyril. Ibalhog ko ka mong duha sa bilangguan. Munayb kita balik sa ubos. Pabuta ko, Juno. Kaya ni, nasulob na na ito kining robotic suit. Tunaon ta ko na sa kutob ang imong pagka-superhero. Tunaon ta! Animal, huwag pagani mahimpit ang akong kayuan. Karoon niya na sana. Nabuntog na sa ghost. Tungod ang tong animal nga makalagot nga, Juno. Animal, ang auto nga akong gisakyan kaganiha. Nasunog, may buto. Isunog sa animal nga, Juno. Nara siya. Naganinaw siya sa palibot. Ang robomot. Magamit ko ang robomot. Patok niya. Ingon sa gisilig niya ang palibot sa iyang pananaw. Unsik. Niya na siya. Niya na siya mga tubang sa akong naimutangan. Meron! Animal, niya kong nakitan. Isa na salitan ko ining dagang mga kahoy, pero nakita ko niya. Meron! Payap ka! Nilupad siya paingon sa akong naimutangan. Ang robomot! Sige! Dasbag, Jono! Dasbag! Meron! Kiningin mo! Agay! Nahog si Juno! Nahog siya! Nahigo ko siya! No! Dele! Batala! Unsa ka tong gitira ni Tyrone nga nagapahog ni Juno? Gikan sa ere nga mura matugway bala? Kamalang! Tatorno! Kamalan! Arto, ngano? Dali, kamalan! Tanawa din sa monitoring screen. May doubt ang netabo ni Jono. Sumi na utol hitabo sa kuwala. Tanawa, kamalan! Tanawa! Arto, ngalong nawadaan sa palimuot si Juno. Ambot kung ngano na siya, kamalan. Basta mo ay na-monitor na ko nga kanang Tyrone. Na siya ay gigunitan nga putaw nga murag kamot. Iyang gitumong ni Juno samtang naglupad paingon niya. Pero bisag way bala nga migawas, nahog si Juno nga natumong nini. No, kinahanglang maluwas ko ang akong anak, Arto. Nagkinahanglan siya sa kong palabang, Arto. Kamalan! Mukuyog ko, kamalan! Arto. Kuha na, pusog kayang milupad ang kamahalan. Agi sa dakong gangaan ng spaceship. Kuha na, misira na. Inimay mo, ilang monitoron ako ang kamahalan o si Juno sa monitoring screen. Nang Bensya? Ngano? Naon sa ko. Kalit man lang kong gikulmaan. Ha? Pastilan kinuo ko. Wa para pa mabalik si Juno nga nagsusi. Ug buot mo sumpo ni adtong iyang giingon nga Professor Draco nga buot mamakuna sa kabaranggayan sa tanang tao dinhi sa Santa Barbara. Nang Bensya? Diyos ko, huwa ba kahaintay na hitabo ni Juno? Unsa? Diyos ko, walang utay-intay na utang na hitabo sa akong anak. Hasta naman sa dinuon ko, Nang. Nabala ka na sa dinuon ko. Kinahanglang masusi na ko si Juno, Malina. Pero, Nang,
Wa ta masayod kung hain ron si Juno. Pero, Malina, Dili ta makadali-dali og biya ning dapita ng bensya. Kay layo kayo ning atong nahimutangan. Kining bag-o karon ninyo gipuy-an. Si Lindel. Magsusi ko ni Lindel. Tawagan ko siya sa cellphone. Sige, Malina. Kay nahadlok og nabalaka ko kung unsa nagkaroy kahimtang ni Juno. Mahaya ni bisag kinsa kung mamiligro ang kinabuhi sa kong anak. May agom sila sa akong kabangis. Tuwa sila napita sa may kasadpan. Ug layo sa nagabtan. Pero atuon ko yun sila. Bisan pa og sa espedno. Oh, tuod. Suway akong sampit si Juno. Kay mabati ko niya. Juno! Juno, anak! Nakabati ka ba na ako? Juno! Wasim tubag. Ugway timailan nga nabati ko niya. Nagpasabot ka. Nawadaan ko siya siyang panimot. Sa akong pananaw, piyungon ko ang akong mamata aron makita ko siya sa dapit nga iyang gagbungan. Adiya. No! Wa na siya sa maong dapit! No! Sa'y buti masabot ini. Hain ang akong anak. Hain si Juno. Salamat, Professor Draco, sa gi-injection ni mo na ako nga tambal. O, ingon sa miya naman na mong lagsik ang lawas. Dako kay kalainan sa kong kahimtang ganiya. Ingon ni Ana kay epektibo nga akong mga imbensyon, Tyrone. Nagpasalamat sab ko nimo nga naingon ni ini ang nahitabo. Kay tungod sa diriyot mong kamatayon, nakuha na to si Juno gamit ang improvise o upgraded nga robomot nga dali mong nagamit batok niya. Karon, nimbag kakuha na to ni Juno, Professor. Nga ilang superhero. Nagpasabot lang ka na nga mas gamhanan kagid kay niya. Unsa man di ay? Unsa man di akong giingon nimo, Tyrone? Prof! Ako nga imo usang na injeksyonan, kalit lang usab kong milagsik diri sa inyong likod. Sa akong pagbantay o pag-apong ni Juno diri nga superhero nga way panimuot. Basta naasod sa akong mini laboratory kanang Juno nga ilang superhero tadlong. Dili na kinahanglan nga imo pa siyang bantayan. Kay aktibo ang mga kaymanan dinhi nga makapawa sa umoy ni bisan kinsa nga may talagsaong gahom. Mao ba, Prof? Parehas bang epekto na ini sa gigamit ni Tyrone nga robomot nga mao'y nakapawa sa panimuot ni ining Juno? Husto ka, tadlong. Kaya diha sa likod sa mini laboratory nga imong nahimutangan, nagsumbagay ang magnetic field diha nga mao'y nakapaawp sa gahom ni Juno. Unsa man ang magnetic field, Prof? Mao lagi ng magnet nga duwaan ako sa una sa akong pagkagamay. Nakaduwa po ka ana sa una, Prof, no? Anggaw! Sunggaw kag yun, tadlong. Ay, Bisan unsaon kapas pagpasabot kay sunggaw kag pangutok. sunggaw. Dili kag yun magkasabot. Mga takuma na lang ng ba nimo. Tag-omo na ko akong baba, Prof. Pero mangutanas ako, Prof. Unsa man ang tiyunggaw? Karon pa man ko makadungog ana, Prof, oy? Mura mag-angayan kayo ko sa akong paminaw nga gitawag ko ni mong tiyunggaw. Angayan yun kayo ka, tadlong. Super tunggaw. Ngingiga! Mura po kong superhero! Super tiyunggaw!
Unsa gani nagtunggaw, Prof? Unsa ang tsunggaw? Tsunggo o unggoy nga hanggaw. Uswa! Gano kini? Dili o dili na ko madetect ang frequency sa nawa si Juno. Dili na ko may bawan kung hain ka siya may mutang. Usay buot masabot ini. Nganong naingon kini ini? Hain ba niya si Juno? Hain ba siya? Hain din ako anak. No, dili. Dili kini mo. Kinahanglang makita ko ang akong anak. Juno! Ngano man ni? Nganong di na madetect sa radar system ang location ni Juno? Bisang gigamit pa na ko ang signal search navigator. Kaya na-get siya malocate. May alarma. May frequency nga nagkadabol ng spaceship. Panahon ako, be. Oy, ang kamalang sa torno. Siya kining miyabot. Kamalan! Usay na mo nito rin mo. Ay, ako. Bahay julog ako palagi. Kamalan! Muratag consumer sa suga nga giputlan sa kuryente nga wa makabayad. Kalit na potol ang akong pagmonitor ni Jono kaganiya. Kanawa, wag yung signal nga nakuha. Unsay katapusan mo nakita ni Juno? I-review. Kariot, kamalan. Kamalan. Human magsa si Jono nga gipunting niya tong Tyron. Pagkataod-taod, may niabot nga sakyanan. O tanawa, may nanaog usa ka robot. I-highlight ang mga robot. Ug scan kini. Yes, kamalan. Nag-scanning na. Si Professor Draco ka nang nagsulog og robot so trato. Kamalan. Midol ka ng robot niya ng Tyron og iyang injeksyonan. Og nailaing ni singit nga pangit. Ang sakop ka na sa profesor? Katong nag-drive sa cargo truck nga napalimbuhan ni Jono o iyang gida sa ere o gi-injeksyonan usab sa robot ka ng usa ka tao og kamahalan ang robot midol sa nagbuyod nga Jono gipunting niya kini sa iyang kamot nga putaw og murag may hanap og violet nga kayo nga migawas iyang kamot og napaalsa ang lawas ni Jono. No! Kamalan, gialsa sa robot si Jono ngay mga anak. Buot niya kining ikarga sa iyang sakyanan nga sirado kayo. Hala, kalit lang miable. Murag automatic. Automatic yun, miable kalit. Ug kamalan, gisod sa robot si Jono. Dili ka usa ka ordinaryong sakyanan ato. Murag may gamay nga laboratory ang sugya. Tanawa kamalan, ipahigda niya si Jono. O may daghang mga switch nga gipang pislit ang robot. Oy, kamalan, naputol na. Diara, kutob kamalan. Wala na. Murag na out of coverage na. Wa na signal nga na-detect. Dito ra kutob kamalan. Nakasabot kong may signal interference na itabo ato. Gana ka babag sa itong signal na ito kay Juno. Dili ko makapasabot mo ini. Kay itong karunon pa kini. Ang bot mong ipasabot kamalan. Nga maong gingon nga interference. Mas gamhanan sa nabatunan mong gahom nga na-stored ng daan sa mga binuhat gikan sa Jupiterium. Ato. Nga mas gamhanan ka ng Professor Draco. Kay ni mo o kay Kang Jono. Mau ba, kamalan? Kay ba o kini ang itabo? Nagpasabot lang. Nagutukan yun ang mga profesor. Si Professor Draco.
Maartigo siya. Naapa sa hula-hula ang kauyanan o palyar sa abugaw ni Chul. Kuno ka na. Namiligro ang ako anak. Namiligro siya. Kinahanglang maarkontrahan ako ang gahom na nagapapalyar sa abugaw ni Chul. Kaya ko nila, lakip ko. Kami mismo si Alto. Mamiligro. Ayaw ka bala ka kamalang sa torno. Tabangan ko ikaw pagpinsar o pag-analisar na ng problema. Magkinabagay kita, Alto. Aron maluwas na to si Juno. Namiligro karon sa magkamot nga itong profesor Draco. Diyos ko, Balina. Hapon na lang o karong taon-taon mong ngit-ngit na. Huwag yun babalik si Juno. Nang Bensya, dili lang kita magpakawa sa paglaom nang. Kitingalik pinalanganan lang gid si Juno. Basin ko na, may importante lang gid siyang gihapit. Nahanlok yung kumalina. Dili na kinikasagaran nga pagkalangay ni Juno. Diyos ko, wa pa man saan matawag na ako si Lendel nang. Nga ako natawagan kaniha. Nga miingon nga, magsusi-susi ko na siya. Tawag ka sa balik sa imong cellphone. Mamasin lang taba nga may nahibawan na siya. O nang Bensya. Pastilan, Lin. O ko'y nahibaw-an diri. Huwag ko'y balita pahin ni Juno ay. Ang ako nang madungkay din ang mga tao maghiskot bahin niya, pero kung hain siya ron, wag yun. Tabangin lang yung taon ko, Lindel. Layo gining dapit nga mo na imutangan karon ni ng Bensya. Og dili sayon ang pag-anhi. Sige lang. Nagmonitor man po sila si Papa og Mama sa radyo. Basin kung may balita bahin niya. Palihog yung taon ko, Lindel, ha? O, laki. Ayaw lang kaay mo padahas inyong kag-uol o kabalaka diha. Mag-ampo lang ko ta nga way daotang nahitabo ni Juno. Karon, Tyron, nga nakuha ko na si Juno, ang ilang banga, ugay nahot nga superhero. Bisan unsang orasa, mahimo mo nang maangkon si Malina. Mausag ka niya akong ginoon na karon, Professor Draco. Si Malina. Maunggikan din ni gisak-an din ako sa lungsod. Mubalik ko sa Mudapit. Aron buhaton ko unsa may akong buhaton ngadto niya. Very good, Tyron. Very good. Pero, Professor, gusto ko sa di ko pa kanabuhaton. Gusto gi kong makabawas ni Juno sa tanan nga akong nasinati kay kaniya. Labi na ni ining akong mga bunog, mga pasok tungo sa iyang pagpasirit o kuryente nako. Tyron! Kalimti na sa imong buot si Juno. Kay karon, ako na siya. Oh, Professor Draco. Si Malina ray mo'y labing mahinungdanon, alang nimo, dili ba? Ha? Ayaw ka balaka. Kaya ko na'y mahibaw ni Juno. Dadon ko siya sa syudad sa akong dakong laboratory. Hadto ko siya kupsan dito. Unsa? Unsay but may pasabot, Professor? Kung mada ko siya dito, mas daghan ang akong mahimo sa pagkuha o pagsuyop sa iyang gahong paingon ngari ka nako. Unsa to, Prof? Mobalik kita sa syudad o imong danon si Juno? Yes, Tadlong. Yes. Kaya mas daghan ko mahimo dito, kaya tuwa dito ang tanan ko mga kahimanan sa pagdiskubre kung unsa gyud ang nature sa gahong ni Juno. Dito sa dakong laboratory, masayon alang nako ang paghimo usab kaniyang itoy. Aron mutuman siya sa bisan unsa nga gusto kong mahitabo. Prof! Kay karon pa lang, Tadlong, nalantaw ko na ang katumanan sa dugay ko ng gidamgong mahitabo. Na mahimong labing gamahanang tao sa tibuok kalibutan. Itoy, imong itoy si Juno. Hindi ko tapaminaon, Prof. Oy. Imong itoy. Prof! Nawa sabi si Juno! Nagkirig-kirig, Prof! Pasig mamatay na ni Prof! Prof! Alala, Prof. Usaom na ko ni Prof. Animal. Danghag ka, Tadlong. Nasabdan mo ang volume level sa magnetic field.
dinhi sa minilab nining van. Imong napakusgan. Usay, hala, Prof. Yung saom na ko ni Prof. Iluwir down, Tadlong. Iluwir down, animal. Prof. Iluwir down niya. Si Juno. Si Juno may kusog ang tirig. Og ahak. Nananaon sa man ko. Oblida. Oblada. Hala, usap ka. Hala, Prof. Usap ka. Yung sayaw na kita. Basta ka, Tadlong, naon sa man ka. Nagsayaw o nagkurog, ha? Hala, usap ako. Taon sa mata. Di ka bukan, Prof. Magasayaw, magyug ko. Dan kurong. Hanggang sa Tadlong. Masipyat tapos kang sunggawa ka. Mas napasakan ni mo ang volume level sa magnetic field. Dili sa mini-lab. Imbis pahinayan, nabali ni mo hanggaw. Usaon na ko ni Prof. Usaon? Iparok ang imong usbongbong na putaw ni na mili laboratory. Hanggaw. Hanggaw! Nganong iparok ko na nimong imong Tadlong? Ingon magkakiparok, Prof. Mabuang ko nimo, Tadlong. Mabuang ko nimong tsunggaw, ka. Ayaw taon ka buang, Prof. Maghubo na ba sa tanan ng buang? Hayahay ka pa sa way bahagan na. Hanggaw! Tsunggaw! Adto na mi, Tyrone. Sige, Professor Draco. Pag-ayayo mo sa inyong biyahe balik syudad. Human sa himuon kong eksperimento na ining Juno. Kung saon pagkuha sa gahong nga na kaniya. Ug sa pagbali ni dire nako. Mubalik ko, Tyrone, aron sa paghukom. Unsa imong Unsa imong hukman, Prof? Mo. Ambot. Basta mauna ka to, Tyrone. Sige, Professor Draco. Ato na mi. Bye. Bye, Professor. Bye, Tyrone. Francisco. Uy. Isa nung saon. Tsunggaw kayo, Tadlong. Tsunggaw ka sa tanang mga tsunggaw. Same to you, Prof. Amaw. Prof. Black. Nakamatikod ka? Subo kayong panagway ni Tyrone nga tong gibiyaan. Sige siyag tutok ni mo, Prof. Mau ba? O kung sa imong nasabtan? Murag na in love na gyud siya ni mo, Prof. Unsa? Animal ka, Tadlong? Ipakaingon ko kung na. Hay! Kanusa pa man kamayong sunggawa ka? Kung wa na ko'y sakit, Prof. Amaw! Buot ni Professor Draco nga makuha ang kahom ni Juno. Aron siya mao'y mahimong superhero. Ano? Siya rin gustong mahimong superhero? Ako rin ay. Dili ba dahi ko mahimo? Mas angayan kong mamahimong superhero kay niya. Igawas nga batanon ko, gwapo pag ko. Di sama ni Professor Draco nga upaw na. Pudlat pa. Mukango-kango na. Ha? Gusto. Kinahanglang mapanid-an ko siya kung unsa ang proseso sa paghimo nini. Kaya ako lang ang angayang mamahimong superhero. Puli ni Juno. Kay ako mo'y nakadakop niya. Ako lang. Ha! Tuloy ni Kamalang sa torno. Pila na ka oras siyang nagtukaw aron matunan unsanong pag-alkontra. Atong katingad ang gahom nga nakapalyar sa gahom ni Jono. Na-analisar na baka niya pag-ayaw. Bingo! Bingo? Bingo! Kamalan! Unsay bingo? Nakadaog ka sa bingo?
Hisabtan ko na alto ang konsepto sa gahom na nakapapalyan sa gahom ni Juno. Is that so, kamalan? Really? Suma sa mga waves o frequency nga ako naman tignan. Katong atong nakita nga murag violet ang atong na monitor. At itong murag kamot nga robot nga gitumong o gitira ni atong Tyron kay Juno. Magnetic field kato. Kung frequency nga dinira usab makuha sa kalibutan nga puno sa mga small particles o atoms. Ingon man sa mga positive and negative energy na naglibot-libot sa yuta. Oh, maba, kamalan? O niya, unsa man nimo pag-alkontra niya na? Base sa kahaytik sa atong planeta ato, mahimo na kong ma-reverse ang maong magnetic field na nakapalyan sa gahom ni Juno. Pinaagir usab sa konsepto sa magnet. Mao ba, kamalan? Makahimo ka ba din niya na? Makahimo ko ni ato. Ug mahimo ko pagyud kini mastur sa kong lawas nga bisan unsang higayuna akong magamit. Dili lang palagang sa nagkanalaing klase sa magnetic field nga itumong batok nako. Apan mahimo ko usab nga maggamit ni nagiban ni bisan kinsa nga ang gahom nga gigamit magnetic field. Pagka-bright gani mo, kamalan, ikaw na yun. Pero dili kini dali nga proseso arto. Kinahanglan kining igong pagtukaw o pagtuon aron mahimo kining epektibo. Mao ba, kamalan? Unya, kanus amo mansok na ng pagtuon og paghimo nini, kamalan? Namiligro naman ka si Juno nga imong anak. Mas mayo untang madali kini, kamalan. Mayo taning madali aron maluwas mo si Juno nga ato na karon sa mga kamote, Professor Draco. Nagkalaom ng kagabion, Malina. Wapakin si Juno nga akong anak. Higunog sa wadan ako paglaom. May dautan yung nahitapo niya. Doon na yun. Nang Bensya, kinuo ko. Diyos ko, si Juno. Juno! Juno! Nang Bensya, si Juno, niya na siya. Siya ka namin itong paipabaw sa bato. Juno, anak! Ganong karon ka lang? Ganong karon ka lang? Bisya, Malina, ako kini. Manong? Haring Saturno? Ikaw? Unsa? Mao ka na'y nahitabo ni Juno. Diyos ko. Kon mao, namiligrong iyang kinabuhi, Haring Saturno. Utang buot luwas sa si Juno. Luwas sa hangin mong anak. Haring Saturno, luwas sa intaon si Juno. Mahimo bang sa turno na lang ay nitawag ako? Haring Saturno si Juno. Ayaw itaw itukot kamay na utang mahitabo niya ilawom sa mga kamot. Sa giingon mong Professor Draco, nga maudi ay ang nagpailang Dr. Damonyo. Salbahis ka ng maong profesor. Og ingon man si Tyron, nga nagpakaaron ingnon nga nagbag-o na. Apan di ay, misamot ka dautan og nakig-abin sa mananap og way kaluoy nga profesor. Saturno, unsa na magkakaroy kahimtang ni Juno? Buhi pa ba ka siya? Ipalayo lang unta ka na nang. Hari Saturno, tabangi in taon si Juno. Saturno, tagbuot, luwasa si Juno. Nagkinahanglan siya sa imong panabang. Dili na ko mister pa yung hangyuon palina. Pinsya, anak ko si Juno. Kung dili ka mo magatugot ka may dautang may tamo ka niya, labaw na ko. Kay ako siya anak. Maubuhaton ko yun ang tanan aron maluwas ang akong anak. Aron madako siya balik sa among planeta sa Jupiter.
Turno, unsa? Pero sa dili pa kumuhimo og mga lakang sa pagluwas sa akong anak. Ug kay mga mahal ka mo ni Chuno, ug gipagasama nga iya gyud pamilya. Gipagasama ko usab ka mo kaugalingon kong pamilya. Pusa, muhangyo ko ninyo. Alang sa iyong seguridad. Nga mo uban unta ka mo kanako ug adtuon na mo puyo sa among giluwanan nga sakyanan sa kawanangan. Sa among spaceship. Spaceship? Mao ka na. Luwas ka mo dito. Ug way si bisan kinsa nga mga panghilabot ninyo dito. Dili ko makabaya din Anhi ko paabuta ang si Juno. Dili ko sabay mong biyaan sinang Bensya. Idara na siya. Maong ako siyang unungan haring sa torno. Pero mamiligro ka mo ni Dapita. Layo na kining dapita sa mga tao. Ugway na sayod nga ni kami dinhi. Gawas lang mismo nimo og ni Juno. Mao ka na sa torno. Wa ko niyo hisabti. Ang buot na kong ipasabot. Mahimong ang mga tao nga naggunit karon sa kuwanak. Ni Juno, ma-interest ninyo. Sama ni Tyrone nga ilawang usab sa kamanduan ni Professor Draco. Kikasubo ko haring sa torno. Daghana lang kaayong salamat. Gidahid ko ikaw sa imong pagpakasama ka namo nga imong pamilya. Apan gusto kong anhi paabuta si Juno. Sige. Dili ko mamugos ninyo. Apan, monitoron ko gihapon ka mo. O may magbantay ninyo. Kinsa may magbantay namo? Ang akong kawalingong robot nga binuhat. Ang gitawag na kaog Arto. Nga may kabuot o panghuna-una sa makanako o kaninyo ng mga tao. Wagit sila'y kalainan ni Juno ng Bensya. Labi na sa pagkamanggihuna-unaon. Bisan gani sa pagtukpan niya kaniha, ibabaw sa bato gikan nga naglupad. Hinungdan gani nga nalipat ta, og nagtuuta nga siya si Juno. Ang yang bayhon, ang yang barog, si Juno kitanaon. Apan dili di ay, si Haring Saturno di ay kini, ang amahan ni Juno. Wa ko makasabot sa kasakit ka akong gibati kanina sa iyang gisulti, Malina. Sa iyang gisulti? Ang hain pa ni ato nang. Katong biingon siya, nga luwason gyud niya ang iyang anak ka si Juno. Aron madani niya balik sa ilang planeta, sa Jupiterium. Husto, ingon usab ni ana ang akong gibati ng Bensya. Murabag gibati na ako nga mas nagkaduol na ang panahon nga malayo og mobiya na gyud si Juno sa hingpit. Malina. Sin Marlock, o baka mauwawa lang sila kamalang sa torno. Inungdan nga mibalibad sila sa imong pag-imbitar nila. Nga ni una mo start samtang wa pa mabalik si Jono. Abot lang Arto. Pero, di ta makiskot nila. Ang importante nga, monitoron mo sila. Tiya sa pica screen, kamalan. Sige. Kahit padayunon ko sa panasubra na akong ibuhat. Mao naman na ang pag-alkontra sa gingon imong magnetic field, kamalan. Ngay mo ibutang sa imong lawas. O Arto, o paninghaon kong mahuman kini sa labing madaling panahon. Unsi akong ikatabang, kamalan, aron madali ka na. Kay nagkinanglan na gyud karon si Jono nga imong anak sa imong panabang. Kaya rin ako kini Arto. Ang ako lang gisangon nimo. Gawas pagbalitor na ni Pisya o ni Malina. Ang paglocate sa nahimutangan karon nga ng Professor Draco. I-search ang posibleng mga dapit nga ato siya magkanunayan. Matuman, kamalan. Everything I do it for you. Karon, dayon.
Nagtawag kayo, balitay niyo ko Tyron. Kung unsa na epekto sa mga bakuna nga atong naturok sa mga estudyante o sa mga tao dito sa eskwelahan. Okay. Tawagan ta na ka, Professor Draco. Kung may matikda na po epekto niini. Okay. Hapit na may moabot sa ako Pinoyanan. Maistudyuhan ko na si Juno. Balitayo sa ko, Professor Draco ha, kung saan yung pagkuha ang gahon ni Juno? Ngano? Interesado ka ba usab di ay nini? Gusto kong mahimong batid nga professor sama nimo, Professor Draco. Idol tago ka. O gusto kong makatunan ang tanan nimo makatunan. Nagduda ka, Prof? Nga gusto mo labaw ni mo si Tyron? Sayon kayo kanang sabton tadlong. Saya lang mga sinultihan o mga lihok. Labi na gyud niya higayon nga ikaw buot makikumbuya kaniya batok nako. Si Prof, oy. Karaan naman to, Prof, oy. Sige, sigot. Bitaw, karaan bitaw. Pero nagpadayag kini sa imong dili pagkakasaligan. Sama ni Tyron. Prof. Doon lang na si imong Pinoyanan. Huwag ka mutubay sa akong gisulti kay naigo ka man. Businahin ang daan ng gwardya aron nga mablihan ang gate. Og masuda yun nato sa dakong laboratory si Juno. Unsa gani napitag ako na himutangan? Gilakan o murag pusas ang doon ako kakamot o mga tiil. Lakip na akong lawas. Dili ko makalihok. O murag o ko igog kusog nga makatangtang ini. Kumusta, Juno? Professor Draco. Ang pikit niya superhero. Ikaw? Unsa kini napitan ako na himutangan? Unsa kini magibuhat ako? Ngano nawagtangan kog kusog? Aniya ka sa akong main laboratory din sa syudad, Juno. Aron kuhaan ko ikaw sa imong kahong ug mahubuan sa imong pagka-superhero. Ayaw na nagyagawa pa ang imong kaugalingon, Juno, sa paglihok. Kay gawas nga may puthaw nga sama sa pusas nga gikabit sa imong mga kamot, tiil ug lawas. Wa ka no say kusog nga makatangtang ni Ana. Balyar na kini. Ganun niabot ko din eh. Ganun naigon ko ini. Unsay mo gibuhat ako? Ops! Tagsa-tagsa lang kapangutana. Dili na ko ba diretso og tubag ang tanan? Sa maong pangutana, kung nga nung miabot ka din wa ka ba di ay mahinomdom? Nga milupad ka o buot mong dasmagyan si Tyron? Kapan kalit ka lang nahagsa sa ire? Kay abtik siyang nakagamit sa robomot nga may gahom sa pagpalyar sa imong gahom o kusog. Sa? Nahinomdom ka na ba? Gusto na ituod. Ug human niya to, dili lang kay napalyar ang imong gahom. Nawad-an ka pagyud sa panimuot, ug kana, tungod kay mas gamhanan ko kay kanimo nga giila sa kadaghanan nga ilang superhero. Professor Draco. Ug nasayod ka ba? Nga tungod ni hitabo klaro na nga mas gamhanan gyud ko kay kanimo.
Ug ako ang matuod nga superhero. Kay nabuntog ko man ikaw, pinagi sa akong mga imbensyon o kahimanan nga nagkontrolar karon kanimo. Diyos ko! Ayaw kong padungga nga misangpit kaniya ng imong giingon nga Diyos. Tungod kay ako ang Diyos. Ako ang Diyos, Juno! Hahak man si Prof. Draco, oy. Iya mo kong gipagawa sa laboratory. Mura bag. Di siya buot nga magasaksi ko sa iyang buhaton ni Jono. Hay. Uy, may vibrate akong cellphone. May nanawag. Si Tyrone. Hello, Tay. Ayaw na lang nagsulti akong pangantadlong. Kay tingalig mabati ng Professor Daco. Magdudahin nun siya na may sikreto ta. Uy, kaso, Tyrone. Kay di ako sa gawas. Samtang si Prof. Draco, tuwa sa sod sa laboratory. Mo ba? Nganong nga dito sa sud? Nag-apong kaunta ko nun saon ni Professor Draco pagkuha sa gahom Juno. Ug ang pagbali ni ngadto niya. Kipagawas ko ni Prof. Draco. Ha? Nga naman? Aw, tingali. Wa na gyud siya salig nako. Unsay way salig? Hay bao bitaw ka? Nga nabuking na taniyang usan ni anak kay gayon. Paminaw nako. Mao ni rason nga nang wa ko niya paapo nga dito sa iyang pag-estudyo ni Juno. Wa na gyud siya salig nako. Shit, pero eh. Pangitag paagi nga mapanid-ani mo sa tadlong. Kay may mapaabot kag yung ganti gikan ako. Kung may baw-ani mo ang proseso nga iya karong gistudyuhan. Unsaon man ako? Bidae mo na ng problema diha kay naa ka diha. O lagi, pero saon man? Pangitag paagi diha, animal. Unsa man sang paagi ha? Manguntahan na pagigan ako. Di ba may utok man ka? Ug anang utok nimo? Unsaon gud pagpuga sa kong otok nga niya may sod sa kong o? Animal, ay ko ginanggawi tadlong. Wa ta magugahin ang gawi, Tyrone. Hanggang mo kong daan. Uwang! Hanggaw kinis tadlo bisong saon na. Di gil kasaligan tungkol sa iyang pag-ama o pagkadanghag. Peh! Huh. Oh, naunsam ko eh. Maglain gini akong kipati na. Mura mo kong kasukaon ini nun. Animal. Di na ako masabot nga akong kipati. Manuway. Di ba kanin epekto sa gi-injection ni Professor Draco na ako? Namo ni tadlong. Animal. Usa mo di itong iyang gi-injection na mo di? Pida. Oh. Da. Dili ka may kagaw di hapon sa sumbi ang iyang giturok na mo. Damn it! Nausa man ko? Mura man kong babdos ini nga magsigig. Unsa man gibati na ko? Nausa man ko, oy. Ay, magkong digwa-digwa. Misukod na tayo gipikto ang bakuna nga kung iturong ni mo tanong. Prof. Drac, unsa... Wa ka ba makabati sa akong pangutana? Kung niipikto na ba ang bakuna nga akong giturok nimo ug ni Tyrone? Ha? Kaya nga no, Prof. Unsa man itong giturok mo na mo? Parehas pa to sa bakuna nga imong ipangturok nito sa eskwelahan? Nga may kagaw sa zumbi? Ha? Mao ba, Prof? Nga sa ato pa, masumbi sa biyay ko ini, Prof. Tumaga ko, Prof. Mao ba, Prof? Makuyaw nga pagka-profesor si Professor Draco Arthur. Kaya dili isa normal o pangutok kapag ka-profesor. Unsay bot mong ipasabot ka malang sa tulong?
Suma sa imong mga na-search diri bahin kaniya. Dili lang siya usa ka profesor. Usa-usab siya ka satanista. Profesor nga way laing gituhuan, kundi ang iyang kaugalingon lamang. Ug si Satanas nga hari sa kangit-ngit. Mao ba, kamalan? Mao di ay nga nagtinguha siya nga kontrolon ng kalibutan, pinagi siya mga imbensyon, ug sa pagpakatap sa kagaw sa pagkasumbi, aron siya ang pag-ailon nilang Dios. Gusto ka, Alto? Kun mao, di gadi ang hayang magpabiling buhi ka ng tawana, kamalan. Kay ang iyang katuyuan dinis kalibutan, ang pagpakatap raog kadaot sa katawan. Mao ka na, Alto. Pagkasalbay siya ng tawana. Alang nako, Alto. Dili siya usa ka ordinaryong tao. Ug dili usab siya kalibutan. Ha? Ha? Unsay bot mong ipasabot, kamalan? Nga siya, usa-usab di ka alien sama na to. Baba, kamalan? Dili, Alto. He's a demon in human form. Kung usa ka demonyo nga nagpakaruting ng tao ug nagtago sa itsura sa usa ka kalibutan. Oh, kamahalan! Buoton akong muli bisag kadiyot lang sa amo ng bensya. Kay matod man ko dilintel kabi idiyang nakatuka. Nabalaka na kayo na ko ang akong maguwang. Bisag gisultihan pa niya nga ni ako uban nimo. Pero unsa? Hello? Lindel? Hello? Lindel! Malina ka, no? Unsay nahitabo ni Lindel, ha? Unsa, Malina? Ambot lang ng bensya. Pero muna siya nagpanghadlok sa iyang pagpanawag na ako. Kalit lang sa siyang nawaha. Naputo lang ang panagsulti. Kituo ko, nga do maka. Nakasabot kong may gikahadlokan siya nang. Pero unsa man, Malina? Unsa man? Anaan ako sa final stage, Arto, sa pagkumplito sa konsepto o teorya nga ma-reverse ang pwersa sa magnetic field na gamit ni Professor Draco aron mapalyar ang gahom ni Juno. Mao ba, kamalang sa tono? Orot gid akong bilib nimo, kamalan. Gamay lang gid ang kuwag, Arto. Ug mahimo ko na ang application ini gamit ang mga kaimanan nato dinhi sa laboratory nining atong spaceship. Ikaw na gyud, kamalan. Wa na gyud makalabaw nimo, kamalan, kung teorya na og siyensya ang isgutan. Kompleto gyud kas kaalam. Wa ko mapalag iya kining maong kaalam, Arto. Iya kini ni Bathala nga maoy magbubuot sa tibuok universo. Nga dinhis kalibutan, giilan nila nga Diyos. Mao gini akong biliban nimo, kamalan. Kaingon ka gyud niya na kahambol o ka mapaobsanon. Inundan nga gigasahan ka o gitugahan ka gyud ni Bathala niya ng maong gasa sa kaalam. Kay wa kita mahimo, Arto. Kung wa si Bathala nga maoy tuburan sa tanan. Wa o wa gyud. Kamalan! Tanawa! Tanawa kining akong na-monitor diri sa screen. Ha? Ngano, Arto? Tanawa, kamalan! Bathala, gano kini? Nagkaguliyang ang mga tao. Nagdinaganay sila ug may gikadlukan. Osto ka, kamalan! Ano na gid sila gikadlukan? Izoom, Arto. Izoom kini dining dapita. Aron atong maklaro kung unsa kining nagkaguliyang nga atong namonitor. Kadiyot, kamalan! Kara. Niya, kamalan! Sige pa, Arto. Kamalan! Kamalan! Bathala. Murag mga tao nga murag robot mulakaw kanang ilang gikadlokan. Arto, mga sumbi ka na. Unsa? Zombie! Bathala. Mauna kini ang ako ikadlukan, Arto. Miabot na kiyot. Mauna kini ang nahimong epekto ni atong pagpamakunan na ni Professor Draco dito sa eskwelahan sa Santa Barbara. Sa eskwelahan na ni Juro. Unsa? Mauna kini, Arto.
Nawadaan sa panimot si Tadlong ug nakatuog siya. Gikasubo ko, Tadlong. Mao kini ang lidugdangan sa imong pagbudhi kanako. Mauna kini. Ug ingon man usab si Tyron. Mao usab kini unya ang iyang dangatan nga mahimo usab nga zombie. Ug maakong ulipon. May nanawag. Si Tyron. Mitawag siya. Nganong nakapanawag man siya. Wa pa ba kamo ipikto ang akong giturok niya? Hello, Tyron. Kumusta? Profesor Draco, sa kining ibuhat ako. Nganong naingon ko ini. May kagaw sa sumbi bagatong imong giturok na ko. Doon na ba? Basta ko, Profesor Draco. Igasubo ko, Tyron. Gigamit ko lang ang akong utok. Ako ka nagkarong ulipon nga zombie. Usa? Ana, upadong na siya sa pagkakuyap o pagkahikatong. Hello? Hello, Tyron? Saman! Buhay ka pa ba, traidor? Ha? Buhay ka pa ba? Unsa gid ikaw mga nakapaluyan ako. Ngano, sa dili na ko malihok. Pisa na ako mga kuya mo'y. Human, nang liso si Professor Draco niya ng mga kaimanan ni iyang laboratory. Mauna ba kini ako katapusan? Mauna ba kini? Diyos ko, tabangi ko, maluwi ka. Ikaw rang akong gisaligan. Ikaw rang yun, Ginoo. Balina, agado ka ang tunrod. Wa mo balik si Haring Saturno dinis atong nahibutangan. Agado wa pa siya'y balita ka nato bahin ni Suno. Wa ko masayod ng binsya. Pero maingon siyang buhaton niya ang tanan. Maluwas lang si Juno. Bay-bay imo ka siya sa gahom ni atong salbahis. Ug hayop ka, Professor Draco. Hanggang nakuha man gani niya si Juno nga may gahom. Ayaw pagpakawa sa paglaom ng binsya. Na ay Ginoo. Nakasiguro kong dili niya pasagdan si Juno. Labi na si Haring Saturno. Nga nangita og paagi nga maluwas ang iya mismong anak. Malina. Malina. Si Lindel sad. Dili na gyud makontak ang iyang cellphone. Lakip na ang cellphone sa akong maguwang. Unsa? Diyos ko. Tingalig. Tingalig unsa ng binsya. Dili kayo mo na yung ugmay si Lindel. Igo-igo lang ang distansya ini. Tigalig may nautang na hitabo sa tibuok barangay Malina. Tigalig may epekto na katong giingon ni Haring Saturno nga bakuna nga nagdaog kagaw nga gipanturok ni atong Professor Draco o Bantang Tyron. Unsa? Uy, patala. Di kata pa yun ang kagaw sa sumbi. Daghan na mga sumbi sa tibok barangay. Ug ang wa maturuki. Nagdinaganay sa kahadlok sa mga sumbi nga buot mo pa kayo.
Kinahanglang mapugal ang pagkatapos sa kagaw sa pagkasupit. Kinahanglan yun. Sabtang dili pauwahi ang tanan. Kay kung dili sila masupok, mahimong Zombie City ang tibok Santa Barbara. O mahimong mukatapa sa managkalalaing dapit. Kamahalan sa tolo! Nakapati ka man ako! Arto, nagpamati ako kanimo. Ngano? Kamahalan! Na-locate o natultulan ko na kunain may mutang ang dapit nga gipuyan ni Professor Draco! Usa? Hain kini mahimutang, Arto. Hain kini mahimutang. Patuwa sa syudad may mutang iyang bahay, kamahalan. O gana kini sa siot kay nga dapit. O galayo sa city proper. Isum, Arto. Aron maklaro na to ang hulagway ni ini. Ug ang hustong lokasyon ni ini. Kariot, kamahalan. Niya. Kana, Arto. Kadako sa maong bahay, kamahalan. Dili kini lisod tultulon. Apan, halayo kay ni, ikan din eh. Bisan asa pa kini mahimutang, Arto. Adtuon ko gyud ang maong dapit ug bawion sa profesor ang akong anak. Gusto ka bang ubanan ko ikaw, kamahalan? O kining spaceship ang atong gamiton pahingon sa maong dapit? No. Mag-ilusara kong muadto sa maong dapit, Arto. Pero, kamahalan, mantigo ang profesor. Napamatuda na kini nato sa iyang pagkakuha ni Jono nga imong anak. Nasulban ko usab, Arto. Ang konsepto kung usaon nga maalkontrahan ang enerhiya nga iyang gigamit. Nga mao ang magnetic field nga nakapahuyang o nakapalyar sa gahong sa akong anak. Ug dili ni siya masirsayon, Arto. Mo ba, kamahalan? Mayo kung mo ka na. Andam na ko, Arto, nga makik-away sa demonyo nga profesor. Mahitabo na ang mahitabo. Kamahalan! Pinhi ka lang, Arto. Mas dako kang ikatabang kung ani ka lang sa laboratory, sa spaceship. Kay imo kong mamonitor. Mamonitor usab nimo ang tibok Santa Barbara ug laki pa sila si Persia ug Manila. Itugyan ko kanimo ang ilang seguridad, Arto. Unsa naman kining pagkitabo sa Santa Barbara, Malina? Anong naigo naman ini? Anong naingon mo ta ni ini? Usa sa mabasol ni ini ng densya. Mao si Tyrone. Nga nakiglambigit niya ng dautan nga Professor Draco. Ang ibig cellphone, tingalik ang imo na kanang maguwang o di ba ka si Lindel? Kadiyot. Oh, si Lindel. Akong ilaw speaker nang aron nimong mabati ang among panagsulti. Sige, Malina. Kay mamati ko. Kadiyot. Hello, Lindel. Salamat kami balik kag tawag. O sa may nahitabo ni mo. Nganong kalit ka malang naputol sa itong pagpanagsulti kaniha? Malina, Adlin. Dili kagit magkatuoran sa mga paghitabo din sa ato. Kaya karon, tinago ko. Bili kayo sa mga tao nga daw nahisama sa bangis ng mga mananap. Nga anda mo pa ako mupatay og tao nga ilang maabsan og makita. Oh, unsa? Ako'y ginoo ko. Diyos ko. Kung naibaw bakaling, nga ang maong mga tao nga naingon ini. Mao ang mga tao nga nabakunahan nila ni Dr. Damonyo. Uban lang tayo dito sa eskwelahan. Ginoo ko. Unsa? Kun mao na kini ang giingon ni Manong. Ni Hari sa turno nga dili kasaligan si Dr. Damonyo. Nga mao di ay ang usa ka dautan nga Professor Draco nga mipakatap sa kagaw sa pagka-zombie. Ha? Zombie? Ginoo ko. Diyos ko. Unsa na pagkinigitabo? Pagamping diha, Lindel, ha? Pero, mangutan ako. Wa ka ba makakita ni Kuya? Sa akong maguwang? Nagsige kong panawag niya, pero dili man gid siya makontak. Malina ang atong dapit. Mo'y unang gihugpaan sa matod mong mga zombie. Oh, unsa? Diyos ko! Kun mao! Ambot na kalin. Ambot na kahagod buhay mamaka si Kuya ni mo. Kay usa ang inyong bahay nga ilang girumbo. Unsa? Kuya! Hilog na. Mag-ampot na, Malina. Iampo na tuwa lang utay na utang na hitabo sa imong magkuwang. Diyos ko! Diyos ko!
Juno, hain ka man. Juno! Malina. Pakuskan ko pa ako palupat. Kinahanglang mo abot bayan ko sa syudad. Inatuang may mutang ang bahay sa Sampahis ug limundaw na Professor Draco. Kinahanglang maluwas ko ang akong anak kasi Chulo. Kamalang sa tono, nakabati ka ba ka nako? Kamalan. Alto, nagpabati ko niyo. Ngano? Grabe na ang karaot. Karon nga naitabo sa Santa Barbara, Kamalan. Taga nang nahimong mga biktima nga mga uwa unta. Mabakunay, apan, napakan sa mga zombie. Sa? Unsay mabuhat, tarpani. Unsay may tabo nila, Kamalan. Human sila mapaki ini. Alto, ang tanang napakan sa mga supi. Makakuha usab sa kagaw sa mga sumbi. Hinungdan nga lakip sila, mahimo usab ng mga sumbi kung mulukop na sa ilang kalawasan o sistema ang maong kagaw. Hala, kung mao, kamiligro ang Santa Barbara. Kamahalang sa toto, kay suma sa akong pag-monitor diri. May mga zombie nang niabot sa lungsod. May mong adtusan sila, baka pambiktima dito. Sa? Oh, bathala. Bro! Bro Tyron! Bro! Apply na putahan, bro! Bro! Pagdali, bro! Kay, kuya no kini pahitabo karon din sa Santa Barbara, bro! Nakita rin sa lungsod, bro! Bro Tyron! Bro! Bro! Oh. Ay! Apply na putahan, eh! Ano ka? Oh! Lah! Si Bro Tyron! Nagigda siya sa sahog kung murag kuhay primot. Bro! Bro Tyron! Ang salita mo, bro! Bro! Oh! Puto na siya ginawa! Bro! Ang salita mo na, bro! Ha? No! Kailangan mandang sa hospital! Aga ko siya! Dali! Kailangan ko sa hospital mo! Dali! Uy! Bro! Sabda! Kunita pa bukot eh! Ayaw! Ayaw! Mampat sila mo! Ayaw, bro! Gusto ba niya mo, ha? Gusto ba hantod ka? Naisama ka niya? Kaya siya! Kipagod mo! No! Ayaw na paglugno, Tadlong. Diya ka lang sa akong higdanan nga bildo sama ni Juno. Nga maklamp ang mga kamot. Dil o lawas aron dili na makalikot. Unsa kini nga hitabo nako, Profesor? Unsa kini? Mangutan na kag unsa? Usa ka na karon kahingpit nga zombie, Tadlong. Akong alagad nga zombie. Usa. Uhaw. Kihaw. Dugo. Ingon gyud ni ana ang nature ninyong mga zombie, Tadlong. Uhawon kamo sa dugo sa tao o mananap. Ug ang inyong mapakan ug masupsupan sa dugo. May sama usab ka ninyo nga zombie. Gingnan ko ikaw nga ayaw na pugsa nga imong kaugalingon sa paglugnot. Uhaw na kayo. Gusto kong dugo. Dugo. Nasayod ko, Tadlong. Pero dadon ko ikaw sa syudad. Ug adto ka dito mo pa ako mga tao nga mahimo mong biktima. Ug may sama ka nimong usa ka zombie. Di ka nakapagwanta ka, uhaw, Profesor. Dili na. Pabuta ko din Kay atimanon ko pa si Juno ito sa pikas lawak na ining laboratory. Gusto ko pa siyang tupsan sa iyang gahom. Aron mabalhin ang kinaikan ako. Ug ako na unya ang mahimong matuod. Ug bag-ong nga superhero. Wag umayang ako lawas.
Dili ko gani malihok. Bisa nga ako mga tundok. Diyos ko. Unsa nila itabon ako. Miyab na ang pultahan. Kumusta, Juno? Pupisod ka ako. Oops, come on. Relax. Kuyag mabugtuan kagugat kung mangisog ka. Saman, andam ka na ba sa ako pagkabuhaton kanimo? Unsay mabuhaton ako? Very good question. That needs a very good answer. Unsay akong buhaton karon nimo? Very simply and orderly. Pinaginining akong mga bagong kahimanan sa laboratory. Tupsan ko ikaw sa mong kahom. Aron maari ang tanan diri kanako. Unsa? Dili ka mahimo. Dili ka makahimo ni salbayis ka. O kinsa nag-ingon nimo? Ikaw? Why dili na ko mahimo, Juno? Kay utukan ko. Kay ako ang Ginoo. Ug ilhon uniyang Dios sa tibuok kalibutan. Mayo salamat ka Diyos, Draco. Ug kanamo ang Diyos sa langit nga dili makita. Hinom! Ako lang ang Diyos. Ako lang! Yawa ka! Sakop ka ni Satanas! Dili ko sakop ni Satanas. Akong bata-bata si Satanas. Nabuang ka na, Draco! Nabuang ka na! Kung nabuang pa ko, dili ko ikaw makuha, Juno. Usa karon pangandam, isugan ko na ang akong paglangkat sa imong gahom. Dili ka makabalampuson, hayop! Dili! Tanaw, Juno! Tanaw! Minuol siya na ng murag dakong computer o makina. Murag nag-set up siya og daghan. Ang ipangliso. Karon! Sa'yo mag-ibate, Juno? Maglisod ko ginawa. Tako! Pagkusgan ko pa ang bultahe nining akong kupsing machine aron masuyop ang tanan mong gahom. Aniya. Sige, kibati. May something sa uo. Murag ang amnesyo ni Juno. No. Nalipod pa sa puti ni. Nagkinahanglan ako si Juno. Nagkinahanglan ako pag ako anak. Kinahanglan mo abutayan ko sa syudad. Pakuskan ko pa ako paglupan. Paabuta ko, Juno. Paabuta ko, anak. Ay, Diyos ko. Nang Binsya? Ano? Naunsa man ko. Napuhian man ako ang baso nga. Ginsudlan sa tubig nga ako ang tangimnan. Ipisan ko ikaw tubig sa laing baso ng Binsya, ha? Kadiyot. Kinuog ko. Ay, palayo lang yun unta. Huwa lang untay tayo na utang na hitabo ni Juno. Di ang tubig ng o. Ay, salamat, Malina. Gipalingot makagmaayo nang. O mura makag nangurog. Unsa may mong gipamati? Malina,
Murag dautan ang tilimado ni atong pagkahug ug pagkabuak sa baso. Ha? Diyos ko. Si Jono. Unsa? Tigalig unsay kibuhat ni atong profesor nga nagdagit ni Jono. Oh, nang Bensya. Malina, si Jono. Ako anak. Nang ayaw paghilak nang. Magampo ta. Nasayod kong dili itugot sa Ginoo nga dunay daotang mahitabo ni Juno. Kay dili lang kita ang nagkinahanglan niya. Daghan gyud ng Bensya. Ang katawhan nagkinahanglan sa iyang panabang isip usa ka manluluwas ug superhero nang. Malina. Pagkusgan ko pa kining kupsing machine aron matilok ang tanan mong gahong, Juno. Animal! Nibuto ang kupsing machine og nag-short circuit! Buisit! Panuay! Nasunog! No! No! Shit! Nasunog yun! O di na magamit ang usa ko kakupsing machine! Panuay! Wa kini makasugakod sa gahom nga naa sa lawas si Juno. Dili ko makatugot nga mapakyas ang kong mga tinguha sa pag-agaw sa iyang gahom. Dili gyud. Ibalhin ko siya sa pikas lawak sa pinakadako kong kupsing machine. Unsa ka nang imong gibuhat, Profesor Dako? Kinsa ka nang naghigda usod niya ng bildo nga higdaan ang... Wa ka ba makaila ka niya, Tadlong? Ha, Tsunggaw? Si Juno. Oh, si Juno. Ug dako siya kadaot nga nahimo dinhi sa akong laboratory. Kay nasunog ang usa ko ka kupsing machine nga wa makaagwanta sa gahom nga anaa kaniya. Diyang ako unta siyang gikupsan. Hinungdan nga ako siyang gibalhin dinhi sa pikas lawak. Diyan mahimutang gining dako na kong kupsing machine. Unsay akong ikatabang, Prof. Unsay imong ikatabang? Wa kay ikatabang, Tsunggaw. Kay bulinaw kag utok. Uhaw na kayo, Prof. Doc. Kiuhaw ko og preskong dugo. Ayaw kong pampulsa, Prof. Ayaw ka balaka. Kay human ko mapahimutang si Juno ug makunik nining dako kong kupsing machine. Dadon ko na ikaw sa syudad aron adto ka manakod, Tsunggaw. Dali, Prof. Ay di na nako magwanta ang kauhaw. Kauhaw sa dugo. Ayaw kong sugo, animal! Wa naman na magbihok si Juno, Prof. Murag wa na siya magginhawa, Prof. Ha? Murag patay na ka na siya. Unsa? Juno, animal! Buhi ka pa ba, Juno? Animal ka, Tsunggaw! Naginhawa si Juno? Buhi pa siya! Imo kong ipakuyawan. Mura manggod ugwa na siya magginhawa, Prof. Oh, nahuman ko na ang pagpaimutan kaniya sa kupsing machine. Unsay sunod mong buhaton, Prof? Ayaw kong sa muka. Kay gusto kong mo-concentrate aron dili ko masipyat sa mga settings sa kupsing machine. I-automatic o i-gradual ko ang level sa volume na ini.
Aron dili madamage o masunog kining dako na kong kupsing machine. Aniya, tanawag unsay mahitabo, Tadlong. Human sa pipila ka minuto. Minay-hinay na gana ang kupsing machine. Gradually, anam-anam, hinay-hinay. Prof. Drac, misa ang dughan ni Juno. Mura siyag mi kutong. Timailhan ka na nga misod na ang bultahe sa kupsing machine sa iyong lawas. Aron suyupon ang iyong gahom. Huwag mo paingon ngadto sa glass cylinder. Prof, may aso nga misod niya nang imong kitawag og glass cylinder. Usay buti pasabot ana, Prof. Mauna kini Tadlong. Positive. Positive ka sa COVID, Prof? O mabdos ka? Sa? Hanggaw. Sunggaw kagyaw Tadlong. Ngano mo mabdos man kong lalaki man ko, ha? Usa pa. Way COVID nga makaduot na ko. Kay plasmado kining akong lawas. Sa to, Prof? Pasmado? Na, ulcer labas ni mo, Prof? Ha? Matiriring ka, na. Hoy, hanggaw! Sunggaw! Dili pasmado. Plasmado! Ang buti pasabot. Nga puno sa plasma kining akong lawas, hinungdan nga way bisan abog na lang sa COVID-19 ngadto sa 100 nga muduot na ko. Mao ba, Prof? Kung mao, himuasap kong plasmado, Prof. Nga puno ang lawas sa plasma aron di ko ma-COVID. Uy, hanggaw. Immune ka na sa virus sa sumbi. Sumbi ka na Tadlong. Wanay COVID pang muduot pa nimo. Mao ba, Prof? Nangutan ako, Prof. Unsa man ka epektibo ka ng kupsing machine nimo nga mosuyop sa gahom ni Juno nga superhero? Nakita na nimo nga may aso nga misud sa glass cylinder, Tadlong. Mao kanay timailhan nga epektibo kini. Di ba? Kuryente man ang nagsuportar og voltahe ni anang kupsing machine, Prof. Kung mag-burn out, Prof, unsa may mahitabo? No! Dili mahimo nga mag-brown out. Karon, mahimo nang biyaan si Juno nga ingon niya na ang iyang kaimtang Tadlong. Ipahatod ko ikaw sa syudad aron adto mo mudaghan ug adto manakod. Pag-ayo-ayo, Tadlong. Simtoyo, Panakod. Prof. Ug panakod. Ug panakod. Simtoyo, Prof. Sunggaw! Mukatap na sa tibok syudad karong adlaw ang kagaw sa zombie. Ug makontrolar na nako sa dili madugay ang tibuok syudad. Ang makaluluoy nga Juno, nag-utong gihapon siya. Ug daw mamatay na. Nag-anam nagkadagan ang aso nga misud sa glass cylinder.
Ang gahom na kana ni Juno nga gisuyop sa kupsing machine. Oh, may mitawag. Si Tyrone. Hello, Tyrone. Kumusta akong sulugoon nga, Tyrone? Dagan namig na imong biktima. Si Gardo diri sa lungsod, Profesor. Dagan namig napaakan o nasupsupan o dugo o sa di madugay. Makuha na nato ang tibuok lungsod sa Santa Barbara. Mayong balita, Tyrone. Lukpan ninyo ang tibuok kayutaan sa inyong probinsya. Sudlo ninyo bisan ang mga hilit nga bahin o panakod kamo. Aron maato na sa himpit ang kinatibuk ang isla o probinsya. Padayon pagyapon akong nabati ang pagsanting sa kuo. Nagpasabot ka nag-antos ang akong anak kasi Juno. Malantaw ko nagigkan din hining akong panupad ang dakong mama sa syudad. Kung pipilagaguto ikarkaroon, muabot na ko sa dapit. Diin mahimutang ang pinuyanan sa sarpahis ug demonyo nga Profesor Draco. Jutay pailog na lang, Juno. Jutay na lang pailog pa. Malantaw na tiyari na ako karon ang iyang kaimtang pinaagi sa kong nauna. Akong suwayan. Si Juno, nakita ko siya, pero di kayo maklaro. Naghigda siya sa murag usa ka bildo may daanan o may clamp ang mga kamot o tiil. Ingon man ang lawas, aron dili siya makalihok. Dili usa ka ordinaryo ang bildo o ingon man ang iyang hidaanan. Gibati kong adto na kini usa ka lahi nga enerhiya na mao'y hinungdan na dili na ko siya maklaro. Ug ang maong enerhiya, magnetic field kyabon. Apan makaya na sa akong gahom, human ko kini maistudyuhi o maalkontay. Ug maong kini karon ang proteksyon sa akong lawas. Nagkaduol o nagkaduol ako sa syudad. Pero dili ko ang ayan ng kumpiyansa. Bisan tuod, naabas ko na ang konsepto o gahom sa maong magnetic field patok sa among gahom ni Juno. Wa pa ko may baho kung usa pa'y kapasidad nga nagkamuhaan niya ng maong demonyo na Profesor Draco. Kinahanglan kiyapon kong baligon. Ang sakit niya akong gibati. Dili ko makalihok. Inanay sa... Ingon sa inanay usab kong naluya. Daghan ang aso nga misol sa glass cylinder, Juno. Hapit na kinay mapuno. Ug ka na, nagpasabot lang. Nga nakupsan ug nasuyupan ka na sa imong gahom. Ug mahinay-hinay na kining mahurot diha sa imong lawas. Ug kung mahurot na kini, ako na kining suyupon ug mahimo na akong gamhanan ug superhero. Ayaw ko pa sa Ginoo. Malaway ka. Ayaw itugot ni magmalampuson si Profesor Draco. Sige pa. Sige pa, kupsing masin. Suyo pa pa. O tiluka ang tanang gahom ni Juno.
Tuol na lang yun ko sa syudad. Tuol na lang yun. Maluwas ko na si Juno. Kamahalan sa lolo, nakabati ka man ako, kamahalan. This is me, Arto speaking. Nabati ko ikaw, Arto. Salamat, kamahalan. Kay maabot pag yun ay gyapon sa radar system nato ang dapit ngay mong imutangan. Nagkadool ka na sa target location, kamahalan. Nakita na ako diri sa graphic and digital map diri sa akong monitor. Mao ba, Arto? Mayo hinuon. Kay anytime kung makinahanglan ko nimo, anaa ka nga makarespondi dayon ini. Wa ni tugpahay, kamahalan. Siga pa ni sa Mercury kining LED o digital kong mata. Mamonitor gid nako ang tanan nimo diyang kaliwakan. Mayo, Arto. Pero sila si Bencia o Manila, ang tibok Santa Barbara. Padayon na ang pagmonitor nila. Yes, kamahalan. O karon pa lang, paspas gyud kayong pagkatap sa virus sa kagaw sa sumbi sa kabaranggayan sa Santa Barbara. Kay miatake ang tanan nga takdan og napaakan sa mga sumbi nga ginama ni Professor Demonyo Draco tungod sa iyang mga bakuna. Muabot ako sa syudad, Arto. Human ko maluwas si Juno. At bangon na to ang tanang mga sumbi sa demonyo at Draco. Pabayron pa siya sa tanang kadaot kaya nahimo. Kaluin din ang pinsya. Huwag din taon siya mahimutang. Ingon sa... Uwa siya sa iyang kaugalingon. Tungod sa pagdagit niya itong Professor Draco kang Juno. Tuwa na po siya daplin sa paypayon. Bantayan ko lang siya. Kay tingali kung sa iya muna ang buhaton. Ang akong cellphone. Si Lindel. Hello, Lindel? Malina, hello, Malina, hello. Lindel? Ngano? Unsay na itabo ni mo? Wala si Papa ug Mama Lynn. Wala sila. Aha? Unsay wa na sila? Napaakan sila sa mga miataking zombie, Lynn. Wala sila. Diyos ko! Hain ka man karon, Lindel. Di ako sa may kakaangin nagtago, Lynn. Nag-isay bayon. Kanina mitago ko sa kaming langop diri. Migawas na ko kay kitaugan ka. Lino sa kubuhan ko. Hain na si Juno. Malina, mamatay na po ini. Mamatay na yuko. Diyos ko! Ayaw pagpakawa sa paglaom, Lindel, ha? Moabot na si Juno. Dilitan niya pasagdan uban ni Haring sa torno. Dili yun. Ginoo ko! Lindel, ano? Tabang, Lynn! Tabang! Lindel! Ginoo ko, Diyos ko. Unsa na ba pinagpakita ko sa Santa Barbara? Ang akong ikahadlok ka ng bensya. Kay kalit lang nga naputol ang tingog ni Lindel human siya misingkit sa tumang kahadlok. Tingali na kung saan hinahitabo niya. Nahadlok ko nga natultulan siya sa mga zombie nang sayang na imutangan og napaakan siya. Diyos ko. Nang nagkinahanglan na ang mga tao kang Juno. Nagkinahanglan na ang mga tao sa iyang panabang. Pero unsa na ba kakarikahintag ni Juno, Malina? Naluwas ba ka siya sa iyang amahan na si Haring Saturno? Padayon na to ang atong pag-ampo ng pinsya. Itugyan na to sa Ginoo kining tanan. Oo, Malina. Ani-anagin ko sa syudad. Ug na ani-anag buntog ng utang ang pinuana ng Professor Draco. Paabutan ko di mundo. Tataon ko ang kahintang sa anak, pinagi sa kong anak. Alia. Mas klaro na. Naklaro na ako ang kahintang. No. Gili. Bathala. Gili. Nagkaluya na si Juno. Juno! Iwan sa kibati ko. Nawa ako sa kalibutan. Gamay na lang yun.
Gamay na lang ang kuwang og mapuno na sa aso o gahom mo, Juno, ang glass cylinder. Gamay na lang ang kuwang ug mahimo na akong gamhanan. Diyos ko. Oh, nuwag-an si Juno sa panimuot. Patay na ba siya? Buhi ka pa ba, Juno? Ha? Buhi ka pa ba? Oh, may alarma. Nagpasabot nga may susama kang Juno niya sa palibot. Ang akong robosot o upgraded nga robomot. Nagtuntog sa mga sama kang Juno. Oh, napaong mga suga. Brown out. Napaong ang power o napaong ang kupsing machine. Oh, no! No! Unsa karong lano ka buto? Murag, nagikam sa gawas ang maong buto. Kangit-lit! Usit! Usit, animal! Nganong napaong ang kuryente? Ngano! Kinipap! Ang angay ninyo, hutdol sa pagsunog! May singkit. Ugurag singkit ka to sa kasakit. Animal! No! Isigwag ko karon. Ano kini? Kinsay na game mo na yun eh. Professor Draco! Ipatagamtam ko kanimo ang akong kabangis! Animal. May mga pasokos kayo. Wisit! Magkiki kita, Professor Draco! Animal, kuryente. Kuryente, dili mabangbang ang kuryente. Sa magtubig ng misiri tumong dili. Oh, kinsa ka tong misinggit sa kongyan. Ayaw pagtago, Professor Draco. Tinuod ka kumana, Lugiso. Animal, dili masagang ang kuryente. Nag-wild. Kung kinsa man siyang animala siya, mamatay ko yun, dili ko makatago. Kay masunog na kining palibot sa akong ginuyanan. Panuway! Kailangan makatago ko sa sikretong taguanan. Kailangan maluwas ko ang akong kaugalingon. Pakita, Professor Draco! Pakita! May misanting sa kuko. Patala! Si Juno. Alam ko parang namili ko siya. Anak siya namutang sa ilawom o natabunan ni Matipaka na sunog. No, Juno, kinahanglang maluwas ko siya. Kinahanglang maluwas ko ako, anak. Suyupon ko ang Matipaka o mga butangan nagtabon ka niya o iwakli ko nga to sa layo. Adiap! Waklip! Duwason ko ikaw, Juno! Duwason ko ikaw, anak! Yakwayaw kung maglagos kamalang sa tono. Mura siyag bangis nga mananap. Nga di mapugna ng kabangis. Gipauwanan niya kuryente ang tibok panimay ni Professor Draco. Daghang pag-ulbog na sunog nini. Pero inahinay nga naiway ang mga tipaka sa nasunog og miulbo nga bay. Iya kining gisuyop o gisalibay nga tuslayo. Pakpak alang kang kamalang sa torno. Ako ramay ni pakpak. Pero yun na. Nga nung naghago pa man ang kamahalan pag iway niya na maong mga tipaka. Hala, husto deton ang iyang anak si Jono. Anade tingali sa ilaw. Sige kamahalan, luwas ang imong anak.
luwasa si Jono aron mabalik sa iyang pagka superhero. Ang na daw sama sa mga ordinaryong papel nga naiway ang mga kahoy, mga puta ug mga konkretong simento nga gisuyok o giiway sa kamahalan. Fight kamahalan! Hain ka naman, Juno. Unsa na may mong kahimtang. Diyos ko, ayaw intaw pasagti si Juno. Tabagi si Haring Saturno nga maluwas di ang iyang anak. Sinangben siya. Nakatukin taon sa pagsigiginilak. Wala bagitin taon siya mukaon. Bisag yun sa nagugpugos ka mukaon. Unyara ko na siya mukaon kung mabalik na si Juno. Diyos ko. Sinangben siya. Siya karong... Murag kita man siya. Nang bin siya? Nang? Ayaw ko, Nang bin siya? Nang pagmata, nang! Nang bin siya? Malina. Nagdamgo ka ni Juno, nang. Diyos ko, si Juno. Si Juno. Ako ka na. Ayaw paghilak ng bin siya. Nagdamgo ka lang. Murag tinuod. Murag tinuod. Murag wa ko magdamgo. Nakita na ko si Juno. Kisap na siya ni Haring Saturno. Ngawa na higit na buhi. Unsa? Juno! Nang bin siya. Doon ta sila, Bro Gardo. Pamaakot ta sila og supsupan sa tugo. Doon na sila. Aron mo sana ita. Sudlon ta ang tanang kapalayan. Doon tag pamaakot supsupan sa tugo ang tanan na tumakitan og masugatan. Hala, bathala sa kalangitan. Apit na malukop nila ni Tyrone ug sa mga kaubanan ni ang mga sumbi ang pagpamaak o pamiktima sa katawan sa lungsod sa Santa Barbara. Murag di na mga dugay, may muna ang Santa Barbara o mga Sumbi City. Oy, ang pikas monitor. Wala, naugkat na baka ni kamahalang Saturno si Jono dito sa ilawong. Batala, si Jono ka na ang gisap na ini kamalang Saturno. Ugwa na kini siya maglihok. Jono! Misugod na pagngit-ngit, Malina. Ikurog sa dawanan akong paglaom nga maluwas pa ni Haring Saturno si Juno. Ayaw pagsultian na ng bin siya. Gisalig dato sa Ginoo ang tanan. Og nasayod kong dilitan niya pakyaso ng dili yun. Unsa ka to? May mitog pa. Malina. Si Haring Saturno. Og si Juno kanang iyang gisapnay nga. Diyos ko. Ginoo ko. Haring Saturno, buhi pa ba ka na si Juno? Ha? Buhi pa ba siya? Juno! Juno! Juno, anak! Buhay pa siya. Pero, nga nung
Murag wa naman na siya pagginhawa. Haring Saturno, unsa man din nahitabo ni Juno? Unya na kita magsulti. Diapit ko lang mo din aron masayon ko nga naluwas ko na siya. Pero kinahanglan dadon ko siya aron mahimpit ang iyang kayuhan. Haring Saturno, si Juno. Pero asa mo siya dada? Haring Saturno, ha? Kinahanglan madago siya dito sa among sakyanan sa kawalangan. Kinaala siya sa kritikal nga kahimtang. Matiman ko siya dito ug mas madali ang iyang kayuhan. Haring Saturno. Mulawano na mata ko to. Balikon ko na unya kamo din kung masiguro na ako ang iyang himpit na kawasan. Ug ako lang ihangyo ninyo. Kaya po si Juno sa inyong kailangan Diyos aron magbalampuson ang himuon akong pag-ayo kaniya. Kanunay namong giampo si Juno, Haring Saturno. Mao kada, Haring Saturno. Ginoo ko, gilupad ni Haring Saturno si Juno sa ibabaw. Kusog kaayo siyang milupad. Sama gyud kang Juno. Pisantod, medyo nawasa na sila si Malina ug Bensya sa pagapit sa kamalang sa turno kanila. Aron paibawon silang naluwas na si Jono. Pero mabasa pagyapon sila mga panagway ang kabalaka. Oh, niya na ang kamahalang sa turno. Welcome back to Spaceship Kamahalan. Andiyan ba ang sitting sa power and recovery room ba ito? Isul ko si Juno dito. Karon dayon Kamahalan. Connected ang tarang wire sa mga aparato sa tarang bahay sa lawas ni Juno ato. Nagpaabot raw sa imong pagmando dire sa Command and Control Center Kamahalan. Dali na kaya ning proseso Kamahalan. Kay high-tech na ning atong mga aparatos. Murarag nag-charge tag battery ini ni Jono nga imong anak. Pwede gradually. Pwede man sad og auto-full recovery. Iyon ang auto-scanning ato. Way problema Kamahalan. Kay touchscreen atong switch dire. Niya, I-switch on ang tarang aparatos. Okay, Kamahalan. Niya, Dan, Kamahalan. Press the red icon for recovery. Okay, Niya, Kamahalan. Gradually increase the level of energy. Noted, Kamahalan. Okay na, Kamahalan. Makita sa X-ray monitoring screen na to ang energy level ni Juno. Nagsugod ang recovery sa tarang bahay siya lawas. Ha? Nakita na ko ang progress, Kamahalan. Mana, nindota. Miriag lang lawas ako anak na to. Yes, Kamahalan. Monay ang ayang atangan sa tanan nga nagpaabot sa panabang sa superhero nga si Juno. Hapit na mabalik ang above normal level sa iyang gahom. Press the extra power button diyan si mong monitorar to. Aron mas mahimong kamahanan pa si Juno. Sige! Lockdown ta sa atong mga kaliwat nga sumbi ang tanang mga dapit dinig sa Santa Barbara. Aron mahimo na kining Sumbi City. Dahil dagang mga bahay nga sirado. Nanood ang mga tao sa mga kapal. Pukso nato sa pag-abihan nila mga putana. Huwag may biling kanila. Punta ka ng mga tao din sa lungsod Santa Barbara, Borogardo. Kamahalang sa turno. Ana, kusog kayo ang pagsaka sa energy and power level ni Juno nga imong anak. Diya sa recovery room, kuabot na kini sa 80%. Kamay na lang ang kuwang ma-full-blown superhero na usab si Juno nga imong anak. Kung matapos to ang recovery o pag-upgrade siyang gahom ato, wa na isipisan kinsa pa niling kalibutan nga makasayo-sayo niya. O di na siya malupig pa sa magnetic field gamit niya itong demonyo nga Professor Draco. Kay gawas nga ato na kining nga alkontrahan, pinaagi sa klase sa enerhiya akong gigamit sa pag-upgrade sa kuwanak. May gamit usap kita sa mas higher level ng magnetic field. O kini mao ang electromagnetic pulse. Mao ba, Kamahalan? Kung mao ka na, doble na ang pagka-superhero ni Juno. Super na siyang. Makita mo niya kung sa mahimo Juno. Kung totally ma-restore na si Juno sa iyang pagkasiya gamit ang EMP kung electromagnetic pulse.
Mas labing mayo nga malihian dayon ang iyang gahom kamalan. Kay nagkinanglan na karon ng katawan sa tibok Santa Barbara kang Jono nga superhero tungod sa pagkatap na sa mga zombie sa tibok probinsya o na ginahinay na usad sa pagpanakod sa syudad. Kinahanglang masumpot na kining pinuhatan sa demonyo nga Professor Braco Alto. Samtang dili pa uwahi ang tanan. Nganong man dito kamalan nga wa man nimo makuha ang profesor. Ito siya patagmon o pabayron siyang pagkadawran. Pinagi sa paggaling sa iyang lawas aron nimong corn beef. Gisiguro na ko si Juno kay mas nakinahanglan siya nako. Ug kuman uyan ini. Siya na usab ang atong atimanon. Uy, kamalan! May alarma recovery apparatus! Unsay mo gipasabat na? Unsay nahitabo? 5 minutes from now, Alto. Mabalik na sa normal ug upgraded na ang status sa kahong ni Juno. Diyos ko, dasayod nga kung unsan ako kamahal si Juno. Atagis siya hikayon Ginoo nga mabalik sa normal ang iyang pagkasiya. Maluoy ka. Bisan dili na lang para nako. Bisan para na lang sa mga tao sa apong dapit nga nagkinahanglan kaniya. Nagkinahanglan sa iyang panapang. Diyos ko. Ginoo, nasayod ka nga ikaw lang ang among kisalikan. Wa kami mahimo kung wa ka, Ginoo. Tabangi og luwas sa intawon si Juno. Bisan tuod og dili siya sama namo nga kalibutanon. Apa nasayod ko. Nga usa-usab siya sa imong mga binuhat. Nasayod kong kabubuton mo, Ginoo. Nga maabot siya din sa among kalibutan. Taod-taod nang gidaan ni Haring Saturno si Juno ngadto sa ilang sakyanan sa kawanangan aron iya kining tambalan. Panagtod ig mga oras sa malina, wa pa gyud siya pabalik suma sa iyang pasalig. Tinuod na lang din siya. Pero mas labing nasayod si Haring Saturno kung unsay maayo para ni Juno. Mga higala, at ang iyang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Juno, ang superhero. Dalit ka nato sa RMN Drama.